Sige na ilag ko. Sige mo na kusog-kusog. Kusog man. Coba ya kira. Bisa. Buaya unahan ay tay. Ayo bro. Liko. Wait. You be back here. We're back here? Yeah. Oh boy, good go. What about I thought spaghetti. Asa sa pagyo sa kinan. Asa tabo. Why we get him go? Ada ibu aku ni ibu. Ano mo tabo? Kabuhi ka na dagang ko ani. Yo orang kita lagi dikit. Nanti lain. Kita nak kena buat. Kita nanti hunu. Boleh kita kena satu dulu ya. Lama di. Gimana? Oh, si bawa deh. Balik tu dah sak balik. Benci water ya.
Ayun sa kong. Kalau dulu sering lama ke saya. Dari like all lamak daw. Begini ilmu tuh kira lapok mantong ini. Oh ay musaya na. Mati tidak hapon ya. Na pabaw. Bilang sebab mesin kita dapat. Kuat man. Pagaw. Bantu mantong. Ha? Si kuan lamak eh. Itu lah. Ay kagandal. Sangat daw. Kagandal dapat kusuk ko yun. Oh. Kagandal kayo sa oras. Lalo. Cepat-cepat. Ubas. Ubas. Ang darat ko kita ito sa ginawa. Ito ba sa? Hindi. Sanda yung. Sanda yung. Oo, ito kaya. Awal ada yang penting. Ubas. Ubas. Beri lagi. Ano yun? Bisa digini temakan ka. Sa ngalan, samahan, sa anak Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang grasya o kalinaw ni Kristo,
nga nabanhaw gikan sa mga patay manaa kaninyong tanan. Pagsadya o paglipay, Birheng Maria, Alleluia. Tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, haleluya. Magampo kita, O Dios nga tungod sa pagabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan, itugod nga muyo kami, katungod sa iyang inahan ang Birheng Maria, makaangkon kami sa mga kalipay sa kinabuhing dayon, kinamong gipangayo, pinagi ni Kristo among nabanhaw Ginoo. Amen. Diha sa kahiusahan, sa bulahang inahan o sa tibok simbahan, nagsaulog kita sa kadaugan ni Kristo batok sa sada o kamatayon. Manglakaw kita sulod sa simbahan, diha sa malipayong pagdaig. Manod kita sa simbahan. Tara sa kasod, simbahan, tara.
Ah, walang tao. Be, kamot na mo, be. Dita, eh. Dito sa mga buwak ko. Buwak ko yan. Dara. Oh. Batang chip-chip. Kan. Sige. Ikaw na sadya. Naunahan naman kayo naunay. Beriya maghuna-huna. Kini. Kani ba? Okay.